Sa kuog lingi sa inyong mga katapad, ing nasa mayong buntag, igsoon, good morning. Og ingnaw sa mayong piyesta, igsoon. Usa sa popular nga titulo sa atong mahal nga inahan, mao ang Berhen sa Rosario, kansang kapistahan atong gisaulog karong adlawa. Mga igsoon, unsa man ang kahulugan nining pulong Rosario. Ang pulong Rosario gikan kini sa Latin nga pulong Rosarium nga ang buot pasabot crown of roses. Sa yano nga pagkasulti, ang Rosario korona sa mga rosas. Ang rosas mao ang reyna sa mga bulak, mayngon usab nga ang santos nga Rosario usa ka rosas sa mga debosyon sa simbahan ug kini nga pag-ampo usa kini ka pag-ampo nga pamalandong kung diin nagpunting sa kasaysayan sa atong kaluwasan. Unsa man ang kasaysayan sa santos nga Rosario? Niadtong tuig 1214 AD, ang mahal nga Birhen Maria nagpakita kang Santo Domingo o gidasig sa mahal nga Birhen si Santo Domingo sa pag-ampo kanunay sa santos nga Rosario aron sa pagkabig sa mga irihis nga gihimo sa mga Albigensians ug aron sa pagkabig sa mga makasasala. Ug ang santos nga Rosario mao ang nahimong instrumento ug nahimong hinagiban alang sa pagbag-o sa kalibutan. Ang mga Albigensians nanudlo nga ang lawas sa tao mao ang kulungan o tag-iya sa sala ug matod pa nila nga ang kalibutan kuno mao ang lugar nga silutanan ug dili lang kana daghan pagsilag mga pagtulunan nga sukwahi o supak sa pagtulunan sa simbahang Katoliko. Niadtong tuig 1214 AD, si Saint Dominic nagampo aron makabig ang mga Albigensians ug tungod sa iyang pagrosaryo daghan sa mga Albigensians ang nakabig pagbalik sa simbahan ug tungod ni Saint Dominic nailhan pag-ayo sa mga Kristiyano sa tibuok kalibutan ang pag-ampo sa santos nga Rosario. Og niadtong tuig 1571 AD, panahon ni Pope Pius V, adunay dakong gubat nga nahitabo dito sa Lipanto o sa kalungsod sa West Greece. Niadtong panahona, ang mga sundalo nagrosaryo, nagampo sila gamit ang santos nga Rosario ug tungod sa ilang pag-ampo nidaog sila sa maong gubat ug ang maong petsa sa maong panghitabo October 7, 1571. Tungod niadtong maong kadaugan ang bulan sa Oktubre gideklara ni Pope Pius V nga mao ang bulan sa Rosario. Mao nga gikan kaniadtong 1517 ug hangtod karon atong gisaulog ang bulan sa Rosario diha sa bulan sa Oktubre. Maigsoon, ang pag-ampo sa santos nga Rosario importante gayud kaayo kay mao man usab kini ang pag-ampo nga gitudlo sa atong mahal nga inahan sa mga tawo sa iyang pagpakita dito sa Lourdes o sa Fatima sa Europa. Ang atong mahal nga inahan mismo ang nag-ingon nga ang pag-ampo sa santos nga Rosario mao ang manalipod kanato sa mga yawa. Ang pagrosaryo makahatag og tinuod nga kalinaw sa kalibutan ug ang pagrosaryo makahatag og kabag-uhan sa atong kinabuhi. Maigsoon, karong adlawa sa kapistahan sa mahal nga Birhen Maria sa Rosario, ang atong mahal nga inahan nag-awhag kanato sa atong kinasingkasing nga pag-ampo sa santos nga Rosario. Ug ato gayud unta kanunay hatagan ug dakong pagtagad ang pag-ampo sa santos nga Rosario matag adlaw sa atong kinabuhi aron ato gayud makabot ang kalinaw, kabag-uhan ug sa kanunay kita mapanalipdan sa atong mahal nga inahan sa tanang dautan ug sa mga katalagman. Santa Maria, Birhen sa Rosario, igampo mo kami. Palihog, manindog.